Bangkal Elementary School ug usa ka buwan ng way kuryente. Unsa ka ang epekto nini sa klase ilabi na nga nagkainit karon ng panahon? Si Luan Mirondina sa report. Kay karaan ang disenyo sa classroom nga giokupahan niini mga tinunan sa grade 2, usa sila sa labing apektado sa pagpidok sa supply sa kuryente sa tunghaan. Gawas nga ngitngit, alimuot usab tungod sa disenyo. Mato ni Ma'am Lorna Ipili, mangita na lang sila og pamaagi aron mahayagan ang mga bata sa ilang pagsuwat ug pagbasa. Manggawas media skilled mo. Ana mis skilled. Dili apektado mo atong klase ana? Apektado jud ma'am moy. Lahi ra gyud ma'am. Lahi ra gyud nga ang chart that only mo gawas. Kaya ato ka magklase, lahi ra gyud kayo. Kung ari ang setup sa room gyud. Kaya ang bata baya man bata managan baya na ma'am. No, di gyud mo madikayan ba nga mo gawa kung dagan ana. Hinuon matag Biyernes, mas hamugaway ang pamati kay menos ra ang mga estudyante nga mosulod sa klase tungod sa Catch-up Friday program sa DepEd, diin kadto lang mga tinunan nga tabangunon ang pagbasa ang musud. Matod sa principal sa Bangkal Elementary School nga si Evelyn Orongan, Pebrero 12, nagsugod paggawa ang supply sa ilang kuryente, human mibuto ang electric meter nunot sa pag-overload. Kay nagkadaghan ang ilang classroom ug mga kagamitan sa tunghaan, misa ka usab ang load sa kuryente. Napatanaw na nila kini sa MECO ug nanginahanglan sila og 2.8 million pesos aron mailisan ug mas dakong mga wire ang koneksyon sa tunghaan aron mabalik ang supply sa ilang kuryente. Energize ang transformer nga dako. Onya mag-rewire na pud sa solder na mo. Dako man ni siya nga tusloyo ma'am. Nya ang mga wire na mo diha mga gagmay so usbon siya. Mamalit jud ka ng mga kuan na gid siya kaning standard na gid nga mga wires nga based na pod siya sa electrical plan sa City Engineer's Office. Kay kuwangon ng ilang kwarta sa PTA, nagpatabang na sila karon sa dakbayan pinaagi sa Special Education Fund. Matod sa principal, ubay-ubay sa mga ginikanan ang misugyot nga mobalik na lang sa full modular class apan wa siya motugot niini. Kung ihunong pod nato ang kuan klase, kung mag full modular pod, lugi pod luoy pag mga bata. Kay ang uban bias balay karon kay di ba pod nakapalo up ubang mga ginikanan. Hinuon, mihimo sila og adjustment sa schedule sa klase aron mas hamugaway bisan kun way kuryente. Usa niini ang paghimo sa klase nga half day ug sa pagklase ilawom sa kahoy o baka sa gawas sa classroom. Ang maong tunghaan adunay 3,861 ka mga tinunan ug 88 ka mga classroom. Panghinaot sa principal nga unta matabangan sila niining ilang panginahanglan karon sa kuryente, ilabi na kay gilaumang mas magkainit pa ang panahon karong Abril ug Mayo nunot sa El Nino. Samtang ang lokal nga kagamhanan mipadayag og kaandam sa pagtabang pinaagi sa Special Education Fund. Actually, ongoing karon ang repair sa panel board. Kaya mo na nakita nga pinakadali nga ma-restore dayon ang power ba. Kung ma-approve na sa MECO, ma-inspect na niya, okay ra gani ang i-institute nga repair. So makabalik siga. Ki-chargean sila ang transformer magud millions. So pwede na tong mapahangyo, mapa-wave ang maong transformer fees nila sa installation. So ato na lang nabuhat. So ang ato lang siguro dapat no nga ang principal together with the parents duol sila sa kang mamandales kay naman kitay kwarta. Sobra-sobra atong kwarta sa SEF. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.